nakahatag ba og impact sa mga tao or wa? Mo ni ang dakong pangutana. Kay kini mga higala, ang trabaho sa House Committee on Justice, pagtan-aw mga kigalaan kung doon na ba'y sufficient in form, sufficient in substance, sufficient in grounds, pagtan-aw mahigala nga doon ay clarificatory hearing, doon ay probable cause, di okay na. Muditso na sila sa Senate, mahigala pwede na lang ipadayon nga to sa Senate. Nga naman, aron nga sa ingon ni anak mga sukitig paminaw, hukman na day Sara dayon kung usa ba sad-an ba or dili. Kay mahitabo ini mga higala da sa House of Representatives, will ila sa da makigalaan kay ang tuyo na nila nga ang paghilo sa unahuna sa mga tao. Kay may kag ang tuyo probable cause ra mga kigalaan, di na naman. Wa pa di mo kakitag probable cause. So ang tuyo mahigala pag paarangkada sa mga tao ba ang problema wa man makahatag og impact. Ang mahitabo ani, kung ako may advice nga mo adto mo Senate, kung tinuod gyud na mo doon na mo mga ebidensya, aron nga di pa mahurot inyong arguments o bala diha pa lang daan sa House. Malkansi mo ng kalakihan nga si Sara Duterte ang iyang mga bala wa pa. Og sigira pa diba court battle. Na-expose na tanan arguments, na-expose na tanan nga evidences prosecution. Wa pa gani may galang depensa. Naguba na daan ang prosecution, wa pa gani ka cross-examine. Kana kung naa mo ebidensya, pero tanaw niya mo lisod makuli mga abot Senate ni. Ay kini mahigala mga senador, mutanaw sa ni mura mag lapsaw man ang ebidensya. Dili kuansad, medyo lisod mga higala. Kay kadto lang unang hearing wa man maka-create og impact. Kadto kang Madriaga nga mo lang star witness, wa maka-create og impact kay mo lagi na nga nihilak man sa gudto mahigalang umay angang hilakan. Na niya to mahigalang pitsa 22, bita-bita lang to at wa mo hilak, no? Ay lang nang hilak-hilak kay kanana ang dili angay mo hilak na mga butangan ay. Oy. Kung maadto na sa Senate, at least kung doon na sa ikaadto Senate, tan-awas ko na mo alanganin yung siguro sa mo adto day, mao po na ilang problema sad. Ila sa nang gubon day, at least maguba na Sara sa lower house ba. Ha? Kay kini mga higala og mo yung ang tuyo gyud nimo nga para accountability. Di okay, sugod tag trial na dayon sa Senate para sa ilang kabahin sa prosecution wa pa mahurot ilang ka-expose ang ebidensya, mahurot to ka-expose ang ebidensya unya way impact. Kay tubagon mas mga tao na may mitubag. Unya ma-interview ang mga abogadong Sara, mo hatag statement Sara, in fact nanay bagong statement Sara ron day. Isyo nag statement Sara nga kanang kawat nga kwarta dili na ibutang sa bangko adto na ibutang sa malita. Medyo wala maka-create og impact kay mga tao man god mususi sad ba? Na example ha. Kay ang tuyo na to mga tog Senate para trial na dayon. Inapat sa prosecution kana kung naamoy klarong ebidensya kung tan-aw niya pa pangguba na lang gyud yung Sara mo di maka-stand nga to sa Senate ang evidence na mao sa siguro nga ila na pang laygayon sa ubos dito sa Kwanday. House Committee on Justice, ha? Technique na po nila ni tan-aw na mo di maka-stand dito Senate. Medyo alanganin sila dito di ari na lang nagubon. Ang problema di magud madali kaguba kay ang mga tao karon mo research sa mansad. Kadto ka Madriaga landaan ang tanang anggol sa affidavit ang mga tao mahigala na ay ika-research nga didto kuno sa bangko ana wa may bangko pa ng panahon na diri. Pag ingon term sharing dili man pag ingon painting hinatag ni Madriaga napoy mitubag dito sa Gaisano pod mahigala sa Davao nga ako may naghatagan nga painting. So sa laktod nga pag-istorya gidungangan paghilak-hilak. Medyo na alanganin tong first hearing. Ang kaduha unta, medyo bita-bitaha unta to gamay. At least wapan mo hilak, Australianis. Lisod po kay Australianis may muhilak, medyo. At least okay na lang gamay. So, ang AMLAC may gipresentar, doon na mga higalay mga transactionist dito, pero dili konklusyon. Wala sa kong giingon, guilty na ba si Sara? Dili pa. Nga naman, kana kung transactions mahigala ang gireport sa AMLAC, ang AMLAC mangod mga higala, natural mga ilang magong competition, mga kailan ilang monitoring cumulative. So muna akong example mga kailan, ako ipakita ninyo example nga, gi-question ni Congressman Sara Jane Ilago, para nga makakita mo. Nag-explain naman ko gahapon, pero akong i-explain direk dugang ha.
ang kaamlak cumulative siya. Once doon na kay 500,000 isod, at least 500,000, o samot na 1 million ang ideposito, example kay ikaw, gidepositohan ka 1 million ni Muel, one transaction na. Pero kana, gisugo rin kang ni Muel nga, kanang kay ibayad na sa imusilingan ha, nga kuan, kana na ang, tapos kamutis ba, di ko kadto kamutis, na ko'y 1 million, okay, gi-transfer sa imong bangko. Pero igo na kang gisugo, gi-withdraw mo 1 million, so pila ka transactions, duha na, ka transaction. Nga gibayad na nimo dito sa imong silingan nga gisugo kang Nimuel. Kung tanaw nimo ang record sa amlak, na kay duha ka transaction. Ug tanaw nimo ang record sa amlak, 2 million ang cumulative nga imong na-transact. Ang question karon, na ba kay 2 million? Ang tumagwa. Misleading man na, ug mo na imong basihan. Mo na ako example ha, katong katong kang Congresswoman Sarah Jane Ilago. Katong babae ba nga nangutana? Kani. Kini babayhana. Katong usa katong dako nga mga naon niya para to ilahon na naon. Kani oh. Kinis Congresswoman Mary Jane Ilago nangutana siya, nalibog man siya day. Nalibog siya. So kini si Amlak mahigala si Attorney Rene Buenaventura, no? Gipangutana niya mga kagilaan nga ngano man nga na transaction nga anong ang habilin piso man day. Tanaw kani. Mo ni si Congresswoman Sarah Jane Ilago. Ilago ba ni apelyido na day? Ilago. Ang gipangutana si Attorney Ronel Buenaventura sa itanawa atong i-zoom in tong kuandong katong gipangutana nga kuandong katong item nga gipangutana nga report sa amlak kani zoom in ma-zoom in pa ni di na mo na no ibutan dio suspicious transaction pila ka buok 29 suspicious transaction pila may transaction nga nahabilin piso ha Kaning gikuluran. Ikuluran og kwan. Nagibutang suspicious transaction, pila ka number of transaction, pila 29. Nya amount, pila amount, piso, ha? So, nganong na inana man? Nga 29 ka transaction niya, tanaw amount, piso naman. Nganong na transaction, nganong na... So, ibalik to ilang naong dong. Mo ni si Congresswoman ko nangutana sa iyang pangutana inosente kay pangutanahan ba ngano na unsa ba na. Kani si Congresswoman Congresswoman Sarah Jane Ilago nangutana sa mahigalas taga Amlak i-explain. Ngano man usabot pasabot anak mahigala. Inigsud sa transaction 500,000 nga kwarta kato mga naka-experience mahigala na kay 500,000 deposito nimo sa bangko. Or gideposituhan kag 500,000, makwinta na dito. Kay monitor ba na mahigala ang bangko, obligado siya nga mo report sa AMLAC, sa Anti-Money Laundering Council. Nya kanang Anti-Money Laundering Council, counted to, cumulative, doon na kay usa ka transaksyon nga doon ay 500,000 nga transaksyon. Na kana, og imo pang gibalhin, gikan sa imong savings account, gibalhin nimo dito mahigala sa checking account, or imong gibutang og time deposit, that's another transaction. Ikwinta na sa nga another transaction. Inig-withdraw nimo, that's another transaction. So mo na mga higala nga ang report sa AMLAC wa mapasabot nga gikan sa 2006 to 2025 lali man ka na pagkaapila day ina kini kong AMLAC mga kaigalaan nga direktor bag-o sa din ning direktora gitudlo lang ni itong miaging semana pa lang. Ang direktor sa una nga karaan wa mga higala na gitangtang tong karaan direktor kay dugay na ditong giingnan mahigala nga mao ni di mo cooperate kay ang AMLAC ko di man na basta-basta gud nga mo divulge ka anang mga records di man na basta-basta wala kay court order mga sugid paminaw mga bank records ko na nagunay privacy ang tao mga sugid paminaw so katong unang direktor wa to mo sugot day kay naa masagi panumpaan anak nga dili mi mo kuan na basta-basta asa guning bangko og imo mahigalang supinahan ng bangko mo invoke ang bangko nga namay bank secrecy law dili mi anak nga mo yagyag. Pero kini gipulihan ang AMLAC og direktor, gipulihag bag-o. Ambot usa ka ilang sabot sad, So mo ni ko ang tao mga higala nga mo tan-aw, mamislead ka lang, dako as transaksyon no. Pero nisod ni gawas ang inflow og cash, ang inflow og outflow. Ang pag-ihap niya sa transaction, ang inflow, ang pag-deposit, o ang pag-withdraw, giihap siya kay cumulative ang pamaagi sa AMLA, mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Wa magpasabot
Nga kurakot ka, ang pasabot nga sadaan ka. Kay mo na akong giingon, ako example na ko ninyo mga higala nga di na tamo itong layo para maklaro. Ni adtong linog, ang DYHP mahigala nakakuha tag 4.3 million. Asa man to gikan donations? Diin man to nasod, Bangko Marisa Abadis. So kini nga ni Inday Marisa Abadis, nana ni sa amla. Ang nga ni. Mo na nga pag-withdraw, ang bangko sa gikusyo namin, unsa man to hitabuan nga di na ta maka-withdraw dahil to kung giingon nga i-withdraw na lang kada adlaw nga pag-withdraw dili lang 500,000 kay di naman ang bangko may kusyo naman bangko kay makuha naman ta sa amla. Dili ako nang gi-explain ha kay katong uban wala kayo kasinatian ba para maklaro ba na to, no? So kadtong inyong donation sa mga tao nga inyong gihatag sa DYHP naglisod mig withdraw kay monitored sa amla to. So nga mo gihimo di mi withdraw 500,000. Gi-withdraw to pila to day? 450 to gi-withdraw no. 450,000 karon, ugma 450,000, okay ra sila. Nasunod ugma 450,000. Nga kada adlaw 450,000, monitor niya po ka nga suspicious withdrawal. Ya kana tungod sa kada kong kwarta ang pangutana, kurakot day ka. Ang tubag dili. Do na mga higalay explanation ngano nga nain-ana na sitwasyon na. Ha? Si Sara Duterte mahigala ni ingon huwatan ninyo kay mo explain ko. Di lang ko ma-explain diha sa kininiang kwan. Di lang ko ma-explain diha sa lower house. Kay nyadtong milabay quadcom na bastos man si VP Sara. Pakiton tamos video ha nga kanana ang wa siya patubaga, under control siya ba sa mga congressmen. Ha? Mo na nga medyo nakatilaw na Sara og kwan wa koy treatment na nga klaro. Nya ikaw vice president kanya trataron kada mura kag babuyon og tratar diha. Diili mo na sa dipinsahan ang opisina sa Vice President. Kita ba ka ng video day? Akong ipakitaon niya ha. Katong video mahigala nga grabe ang treatment nila. Vice President ko na. Di wa nimo taga-egg respect ba? Ha? So ikaw may Sara, dili na lang ka diha. Anong imo mang isa lang imong kaugalingon din ha mga kagalaan. Ha? So mo ning hitabo ang mga sukitig paminaw nga sa ako nang giingon ang report sa AMLAC dili kana konklusyon nga ang usa ka tawo nga dunay transaction na anak kadako naa anak nga kwarta kadako. Mo ni ka example ho, kanang gipangutanang Sara Jane Ilago nga 29 suspicious transaction na piso. Kung imo nang tuuhan mahigala nga mohimo kag conclusion, kanang kang Marisa 4.3 million sa linog pa lang na. Pag Bagyo mahigalang Tino 3.8 million, dako ang kwartaha day. Unya paggawas ang kwartaha gikwenta man sa amla kanang 4.3 million pag sold kwarta. Pag withdraw 4.3 million, pila na tanan 8.6 million cumulative man. At magmaybuan ka sa amla ka na, man ito mga silingan day malis mga pabaylo ako kwarta day. Explicar ka sa mga tao mo silingan, wa taon ko na kwarta ha. Wa ko na kwarta dili man ingon mang amlak na agyo ka ani. Transaksyon na dili na pasabot. Nga naa ka ng kwartaha. Mo na daw. Ako example yun, na zero. So, karon si Kay Susminya gidepositohan ng 500,000, 500,000. Nya gi-withdraw ni Kay. Pila na habilin sa bangko, na. Pero sa AMLAC nga record, tuha ka transaction, 1 million. Nya adtoon ka sa musilingan kayo na kay 1 million. Sa kabain taon niya, hakog ba sa dimo? Kaya mamalibad ka. Mamalibad wa ako anang kortaha. Habay wa ba nga naa mo yung report sa AMLA. Ato ning isgutag dugang mga kaigsunan ha. Para ma-explicar tog maayo nga kini ni ang di na ta mga tog layo kay nakadawat may kwarta samot na to day kitong Japan day. Mabitaw na nga sa Inday Maris gakurog oy. Sulti nako nga unsaon ta man musud dos bangko day kanang imong bangko naanad na og dawat sa imong sweldo pila ra man imong sweldo dili kayo dako di pod kay gamay igo-igo rasad nya mo kalit nagsud Inday Maris katong ni kontak no Japan pila man to convert nimo Philippine money 56 million go to makuratan ang bangko magsuda na sa imong bangko naanad imong bangko sud sweldo ra imong sud ni pizza 15 na mo sod sweldo, ni pizza 30 na mo sod sweldo, unyan imo pong gi-withdraw gamay, kay namalit kag noodles inana, ha? Karon, kaday mo kalit sod kwarta 50 million. Di makurat ang bangko, makurat ang AMLA.
Pumitaw na nga na kuan may usama ito pagpamaagi na langan tahan to nadugay. Dunay usa ka kumpanya mahigala nga ila makatong sister company gi donate dito nga gipaaging donation gi donate sa Kapitolyo. Nakaingon sa mi sige na okay na sa to kay kadako atong kwartaha inday. Unsa may ito pamaagi ito. Nakoy mga plano nga kuan na lang adto ug unsa man galing pero na okay ra sad no. Ang ato lang pahinaot I hope na okay tong maong donation. Kay dili gito amos DWHP agi. Dito sa Japan, katos Japan nga kwan. Kadto sigurado amla magi kato. Mubuto ang imong kwan, mubuto ang imong bank account. Pero pangutana, kurakot ba ka? Doon na ba kay criminal liability? Ito magwa taon. Uy. Muna nga huwatan ninyo kay naay explanation, ana. No? O, yan, mga tao day, kasabot man muna ang report sa amla. Wa maka-impact. Yapon hantod nun day. Kabatay hantod nun, wa maka-impact. Bisa pag eleksyonon karon. Mudaog yapon Sara Duterte mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Kaya kasabot ng mga tao, wag yaw, di nyo rin ang gidaot, ha? Wata na lang yung election 2028. Straight to the